Hoy! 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 Ano ta kay? Ano ta kay? Kuyugi ko ba? Kuyugi ko kay. Kuyugi ko ba? Uy! Bangon din diya kay. Kuyugi ko. Ay, kuyugi ko pa kay na kanya tuon. Saan ka? Kuyuhan dali mo. Kuyugi ko kay na kanya tuon sa Tuwa ko. pagdala ko kuyugi ko. Kumukan yung tuhan. Natuwa Ay, yun. hindi kuyugi ko ba? Kung saan ginaya? Kuyugi ko. Magkawag gini may klaro. Sige, nagpakulang sa iyo. Masulti ko sa lang. Ko basta na kuya tuon. Away na kami. Huwag gini may klaro po ninyo. Magpakuyog niya magsulti ko sa ipunta rin ang tuhan. Natuwa ko. Kuyugi ko. Kasi Klaro ni istoryahan gini. pagdali kay magpakuyugan. Dala pa, dala. May klaro. Bantay dito sa unsa na ito. Matuon dito. Kinabuhan na sila ng kalaki mo. Basta kuyugi lang ko kay. Klaro ha ginagyo. Sumbagdan naman gikan na yung kalaki mo. Tanaw sa Puro na binuang mo. Sabay mga pulis dito wala nang Di ko kuyog di man ay pulis. wala lagi kuyugi ko. Nakatugtog hindi Ito tani mo kalaki mo. Sige na pulis ha. wala lagi magkuyog tagto kay. Tirbang tamaag na akong nimo maamong ka ng kalaki nimo gyud. Wala lagi. Wala sa ko nung pasang pa na. Asa man taan niya maglakaw to magsimang kagatras-atras. Basta lagi. Pag tanaw sa takibisig na yung mga pulis ba? Magkapagugag na akong nimo eh. Ay, hati lagi na. Lagi na akong super ka. Saan man ito ka na? Basta Marisip. ayaw pag-chat. Naku, anta dali. Tanga-tanga to. Umang ka. Na. Iskot. Sabi ka. Pagdali di kay. Asa lagi talaga yun. Laruhan na yung lakaw nimo. Nakinatubay ako. Duty. Wala, wala. Huwag ginagantay na taron. Huwag ginakabantay na taron. Nakinatubay ako ito. Yung sa itang kain. Basta nun sa mga Tamaag tamaag na akong mo eh. balik hindi ko. Hangan eh. Adi kang kuyog nimo. Wag ikni ayan mo. Sabi ka. Sab ka akong klaro di ako. Saan man ginito lakaw ano ba? Basta pag Hindi ayaw ko. Kapangugag ignaong nimo eh. Pagbumba. Pagkuyog nga tanya nung pagumbahon mo kanimo. Pagbumba sa lagi. Pagdali di. Kuanta diri nun sabi ka. Pagbumba ba? Kuyog magkatanong mo pagumbahon. Pagbumba sa kanin. Ito ba? Kasi bumba. Kasi. Huwag may balde. Bumba na. Kasi kay tubig ko. Pagdali pa rin kasi kasi yun. Luwang mo mo kalaki ni mo. Gurog ko ila pa po sa tingin ka niyo. Pasti lang. Sabi ka. Ang dito ang ginagutok ni mo. Nora din na imong gipakuyog na ko magpalutaw ra di ka ng papel mini-mini man tayo. Sabi ka nga maugan. Piting tulugan ako dito. Imo kita bisamok-samok. Yaga di mo Maugan eh. pahulog ko niyo. Magpakuyog na ka magpalutaw din ay. Sabi ka na. Tukan ni mo eh. Hasta balingaga gini mo eh. Barko. Lunod ang barko sino yung kayo yung lunod noon di ahinom balingag igay. Barko, Pero yung kunin mo kay magmalunod. sa balingaga gini mo. Wag kayo gyud, wag kayo. Wag kayo, imo rin kang samok-samok sa katugon. Sama mini-mini sama dito na.